Hi guys! Good afternoon. Nian ako karon. Ikatulo na mong adlaw dinhi sa amo ang bukid. Ni among bukid daghan kay mig mga hinalay guys. Niapod ang among mga bagong tanom guys. So mo ni ang among mga abaka karon guys. So kita ninyo na siyang abaka. Na among gitanom nga mga na-garden mi di sa among nataran ug nananom og mga fruit trees. So ang among abaka naa sa mga 900 ka buok nga abaka among natanom, pero dunay mauban nga nangamatay na uban na igo sa baha tungod kay baha man guys. So okay lang guys. So mo na siya ang among farm. Muna ang bunga sa pagsakripisyo sa akong bana nga tuwa sa gawas, no? So muna ang iyahang sakripisyo. Di bunga na gid ang iyang sakripisyo pinagi sa akong mga kauban sa dinhi, no? Nga doon na po kay mga kauban akong mga gustoon, kauban nila. So mo ni siya guys, ang ako ang uma. Muna din ha guys. So dito guys, muna dinhi nga grabe ni guys, di basta-basta ni ang amo ang kakapoy ani. So dinhi among gitan-aw kaganinang buntag didto mi sa ibabaw. Didto mi sa ibabaw guys. So kita na mo didto nga grabe ka tupong sa balay ang kanang ka sagbot. So dinhi guys, makita na to nga dagko namong gitanam nga abaka guys. So makita na to nga nanay abaka. So kani siya mga 1 week pa ni siya nagtanom. Ang among gitanom guys, kanang abaka gid siya guys. Kanang iyahang punuan saha. So mo na siya guys nga kani kay saha man. Inani gid ang iyahang porma. Kani siya kadili siya saging kana mao na ang abaka guys. Dinhi nagtanom ko og tanom nako diha nga mga mangga. Pasaka sa ibabaw guys, di pa maklaro. So inani siya guys ang amo ang gitrabaho. So ang among trabaho guys, dili gyud basta-basta guys kay perting kapuya gyud kay ang among pag uma perti kay ko ana ang amo nang gitan-aw diha guys. Grabe ka subida kay diha guys. So muna among gitrabaho. So mo po diri ang among uma guys. So sunod bulan mo balik mi dinhi pag-update ninyo kung unsay porma sa among abaka. So atong aging bulan naka vlog ta nga ang amo nga maupay pagsunog. Karon guys, ang among uma humana og sunog. So mo na nga gisprayan na po na nila ni Roy gahapon. Silang Roy og si Dudong Regil. Unya nag-abono din pagkahuman. Kami nananomi og mga fruit trees, nananomi og mga mangga o mga nangka palibot sa mong balay. So mo ni ang amo ang kuano. Kana siya diha guys, dili na naamo apel. Sa diin ana siya. So mo ni nga dito sa ibabaw guys, magpalampas pa ko karong sunod semana. Palampasan pa nako to dito guys Dito. Palampas pa ko din ha mga naa sa mga 2 ka hektarya siguro na guys. Parot na ko na siya glampas. Dayon patanuman na po na ko abaka guys. So inana lang din siya nga kuan lang gid may bahalag kapoy ni guys, pero sige lang gid guys. Mo ni ang akong gi-project tungod kay akong nakita nga maglisod mi og dili mi maghimo og project sa mga ato ang natay gamay nga kwarta nga pinadalas tong bana. So para sa mga OFW, invest mo og abaka. Kay nindot ang abaka, dili ka magtanom kada bulan, kada tuig, di mo magtanom. Kung dili ka usara ka mo tanom sa abaka, unya makasigurado ka kung imong atimanon na ay insakto nga buyer sa abaka. Tungod kay kita ang naguna nga naguna sa unang panahon hangtod karon naguna ta nga nagsuporta sa
support sa nagkalain-laing nasod pinaagi sa abaka. So moro na siya guys, so mo ni ang ako ang update nga mo paulit nami tungod kay humanamig tanom, nakatanom nami og mangga nga naa sa mga 15 ka punuan. Og naa dayon tay mga nangka, mga atis ug ban pa. Kinahanglan amo pa ng punan. So mo ni among balay guys, among payag dire. Ana. No. Diha guys na ako mama diha guys oh. Tapay ako pag umangkon ko gihan kay magluto. So, nakapalit ko sprayer guys, mo na nagamit pa gid siya. Mo ni ang ato ang kuanes. Thank you.